Itudluan ta mo unsaon paggarab mga kasisi. Unsa daw? Tagsara ni magarab niya, magakit pa. Oh. Hello sisters, madiskarte. Karon nagulan-ulan diri sa among lugar oh, palibot namo baha na kaayo. Ya karon ni ami diri akong mga sisters nagkuan mi naglungag mig saging. Dara oh, among glungag saging oh. Aso kaay kay wala man ni kahoy. Nami diri sulod sa payag kan. Mo ni among palibot karon ulan kaayo baha. Hello sisters, madiskarte akong ato-atong kong mga sisters oh, perti nilang diskarte oh. Napay isa. Gikan siya naggarab o nagbakos pa siya og kanang pisi. Karon mo ni lang nadakpan dito sa besakan. Diskarte gid sila taman ba nag-harvest pag humay. Sus labong na daghang guantes tumaleda. Mo ni ang mga sisters madiskarte. Oh. Grabing diskarte oh. Giyak anang iyang kuha nga isda mo ni iyang kuha nga isda. Asa man tayo magipikas ang hinairot. Yung ano lang kasimple ang buhay. Mo ni kini siya kanang hingsulod ra ni siya sa kanang screen. Nga buhat ni kasi sirop. Mga pila ka ni ibutanan nato ni mga balik og sulod duha kilo rot. Sige, dali anak ninyo kay ako'y suroy anak karong taod-taod. Limpyo na daan, 100 ang kilo mga kasisi. Limpyo na siya, 100 ang kilo. Asam tong kuan dako mo kuyo? Ito, balde. Ha? Yung Paunang bibing. Paunang niya. Dalahan tos bibi. Usa ila may anak kuyo, bingo pa ko kauna nang kuyo. tambok man na. Kung dili ka sa bukid, di ka maglisod og panudan kay oh naarasa ko an basta bagong baha musod ni sa basakan. Kung way isda nay dahon. Pero kuhaan pa yun kinain na lang. Unya na dito. Burot na nang ito ay. Paano? Mahumo kiinti yan. Abrihan lang no. Di ang kumukuha. O kuhaan lang ni pud siya hasang no. Ipahuway sa amin kay kanang kuan nag-harvest sa humay kay wala mahurot sa kanang harvester kay pating lawma so hindi ang harvester. Yang kuan na lang gimano-mano na lang og kuan. Ya humadron ani Mano lang harvest pagka human ani balik na sa dito gigakit na gani ang humay kay kanang lawom pan tubig yang pantat pud kay gimano-mano. Gimano-mano bisag buhi gigaliskisan pa. humadron ani kasi si mag-harvest sa putaron at humay ato ditong ilugon sa tubig kay basig mabahaan. Okay, kada hapon na lang gini nag-ulan ba? Kung pabuton pag hubas, Wala. daot yung kuan humay. Put doon pa yung kaon sa ilaga. Ano lang gini konsumong ilaga siguro kay naglisod. Naglisod pangonsumong ilaga kay kuan. Nagsigig ulan. Diskarte gyud ang mga kasisi eh. Ate ay dalang basa ang puting. Tag-asa ko lagi kinabuhi no. Presko jud kayo siya ba. Hello sisters, madiskarte wala pa jud mi naghuman oh. Oh. Ilan taon ang kita mga gukod tus tubig eh. Mga kasisi. Dali anak ninyo kay nagbukal na akong tubig dito. Pamantika day ka ato ng pritohon. Muni mong palibot karon dre ulan-ulan pa. Samtang magkiskis sila diha, magkuan ni sila. Mag andam ko para gulay. Katong
kanila dito. Oh. Bisag putlan, bisag ko ano, buhi gihapon. Nadri. Uy, nakaayo aning nata sa bukid magpuyo kay puros presko ba. Gulay, Puyo, presko, Ha? Sugba man kanimo na. puro libre. Tambok ba kayo? Puro libre. Kung magkugi lang, Ako diha bibi. dili gud mapas mo. Ako man akong gipihan. Ya, taod-taod balik na sad mi dito sa kuan, Basta ka. Basakan kay Tulak-tulak ang lakit. iwason na sad tog kuan. Harvest ang humay. Manumano nga harvest kay Malubong ang harvester. malubong ang dili ka harvester, dili ka kuan, dili siya ka di ka agwanta. Musamot og kalangay. $150 ra ni Rod kay kita naghugas. Ano humlok. Ang gurami mo iko ano mo Dahi. tagas kayo kinabuhi. Hmm? Busy ka ay si Sister Bibing okay. Kuan siya kanang nagulay siya. Dahil maluto. Oo. Oh, makabita ingon ni Bibing. Timplahan na lang. Naman kay kuan dire kanang asin, pwede man na kuan nun. Butangan sa asin. Ano day mo katon na ni siya niya madaot dayon ni. Di man siya madaot. Kanang butangan lang daan ba para makatuhop-tuhop pod ang kuan. Kung balik sa sapa. Ni balik sa sapa oy. Hello, hello sisters, madiskarte. Nakaluto ra gyud ang madiskarte oh. Sigsigig ulan. Oh, na sila. Na sila saging, na papano nga isda. Kunya nagulay og lawoy. Tilapia na isda. Oh. Mga kasisi, unsa man yung kasulti sa inyong mga diskarte karon? Pagkatingog oh. Wa sila katingog kay napuno ilang baba kay gigutom gyud kay gikan sila naglimpyo. Nya nagulay pugod sa kusina. Nya karon nahuman ra gyud ang tanan. Karon mao na ni among gitapukan. Asa ra piting kusina di ay kasiste. Tara mo kusina dito. Oh. Layo among kusina. Tara, tapos si kasuso. Mo na mo kusina. Kasi mga utag padayon kay basid mo ginahinay yung uwan at wala po taan sa kuan. Balik na po ning garab. Bisag ulan. Tubigan. Bisag ulan-ulan among trabaho ay ulan. Halang? Halang na. Halang Hindi din. man kasi halang eh. Ang samtaya man. Tagay mo sabaw ba? Lamig Ano ra ba? ba ang gulay ni Bibing? Sabaw. Pangagda mo. Ano ito kami nyo? Mani ito tag alas 2 kay dugay kay mi na magtrabaho sa among gisudan. Maghapit na alas 2. Mao ni ilahang sudan. Ulam nila ito. Tapos may banana, may ito na naman ang mga kasister, mga madiskarte, may saging. Yun ani gyud ka madiskarte wa man mi kutsara kay layo man mi balay. Wala ni among nagala si Lukin na Oh, nasa. yung kutsara kay kada kuan di namin yung mabalik no. Maglabay ra na yung kutsara. Hindi ka. Digot nagsabaw dai uban sa oh. Uban ko sa sabaw.
Lami, good siya na to. Basta may Kuan man na tuyo. siya. Parang pangkuan naman yun siya. Ang lami. Pait ba yan ni kalay ka kang palaya kong butang. Lami naman, lami dyan. Nangguni tas dungga, kapag apil lang si higop, ano yan? Apil yung sa higop. Ha? Ako dito ako. Ubos na dito. Be good. Lami good. Go. Ano yung baso ro? Ay, karong si Salbing, na diri bing. Malaptap, ano rin ito, hidahin mo asin. Ano meron to? Tulong guro. Pero lami. Di mo mga unan eh. Lami man. Bihod bilin. Lami. Morning bihod sa tilapia mo glimpyuhan ganina. Bihod na. Ganun siya. Bihod yun. Limit nyo? Tugba? Ano dyan bihod? Tugba? Tambo? Tambo. Hindi ka pagbihod ano rin. Bihod yun, limit. Laban unod. Nya bihod mo kan un. A few moments later. Hello sisters, madiskarte. Maadto na pud mi sa among trabaho, magarab na pud mi kay kumanaman mig paniud to. Tara, mugi ka nang nito mi sa umpayan. Kana sila. Padulong na mi maggarab mga kasisi. Bisag ulan magarab gid mi kay amo ang apason ang humay kay sayang kaayo. Nagkuan na sila nangalusno na sa tubig. Muna nga amo yung paningkamutan nga mahuman namo ni Rugarab. Ako nabilin kay. Parang mag-guide mo sa akong isang ban. Sisters madiskarte. Nagbutas. Muna diyan among garabon karon. Anong giagi ang traktor na hapay na na. Gikaon man na nila. Kanang nagian, nakaon na nila ang bunga. Habla nagtanong mag ay diri. Diyan di mo nakasag. Wa ni tag ihabing ta dai. Dira ka. Makan na. Hala, daghan pa gilaya oh. May butong. Butong na. Nag-video ka ba? Tanawon tamog unsaon mo pagkahulog. Di ba na may kanal diha ro? Pagandaan sa ayon sa pakuan. Yung anak ka madiskarte ang mga kasisi oh. Ano ba nang palwa ba ka nang may? Oh, nalunod na kurot. Sige na. Hello sisters madiskarte. Oh, nagdiskarte gid sila tabukanan oh. Aron lang makatabok si kasisi padulong mag-harvest sa humay. Mauning humay nga among apason karon kay ang tubig nagkadako. Ya dili pidig amo ni pasagdahan kay patibe namong hagua ni pagtanom. Ya karon bunga na hinuon mauni nga amo gining apason nga makuan yun namo. Ana ba takilid imti takilid. Sige kasisi ambak. Ganyan ang sisters madiskarte. Madiskarte gud. Lawom gid. Sige. Sige subay. Dali subay. Aja. Di ko lagi nimo.
Morning mga humay kasising amo ang harveston karon kay kuan. Oh, mana hinog na kaay sila oh. Gibiyaan man gud ni sa harvester kay nalubong sila ba. Muni nga amo jung paningkamutan nga amo gining mahurot og harvest karon. Mga kasisi. Alubong pamugtaman. Oh, sisters. Sisters madiskarte. Magtindog na tas daplin bit. Dugay man maibot at ng tiin. Dili dapat dingo tunog oh. Bunit na lang anong kahoy doon. Oh. Dagay na lagi mo gigi slice ay putol. Ah. Mo na ni mong agi ganihaw mong gibiyaan Pa diyan ta to diri ah. pag ulan. Mga napo pa ni kasako ba? Adto ta dito sa kuan patag. Ay sa may biya irot. Kini diri na humana nig harvest sa harvester. Kini na lang kay diri sila nalangan kay lampay ang tubig. Irot asa ko maagi. Patindog unta na rin. Oh, kayo. nanawagan ang mga kasisi. Nga Balik ang Mahinaw ko diri, Ben. ibalik ang presyo kay mahal kaayong medisina ug abono nya among hago. Kita buno. Bisag nagbaha. Oh. Tudluan ta mo unsaon paggarab mga kasisi. Unsa daw? Tagsara ni magarab niya, magakit pa. Oh, gumagamit na lang kami ng gakit. Or, Diskartihan na lang namo. ang tawag niyan, banana boat. Kuan, magaot ng humay. Tagadlaw ko ulan dito sa lugar. Kaya kailangan talaga. Si Bibing ba nabilib sa iyang garab nga hait? Bing, kuan ba na siya kana? Haitin. Ano siya paingon sa ubos bilin? Ana pag-arab o ana. Na. Ah. Masakay yung tako anong gakit, no? Anong gamay raman na inyong gakit? Dapat daghan. Ano o? Bing, tapos mo ni harvest dala swimming. Ha? Patag Mubo man na imuha og kuan Bibing oh. Tanawa ila o taas og tiil. sakto lang na. Aga nang dili kay bugat ko. Tingnan nyo mga kasisi oh, masipag at madiskarte talaga ito mga kasister madiskarte. Kahit puno ng ano kasi bumabaha dito sa lugar nila. Ayan, so wala namang tumutulong sa ano yun? Pagputol ng mga mag-harvest ng palayan. Kaya sila na lang ang gumagawa. Tapos gumagawa sila ng banana boat. Banana boat. Ano ba yan? Gakit. Sa Bisaya is gakit. Banana gakit. Banana gakit. Tingnan mo, oh. Ang dami. Malaki pa kasi yung ano nila. Aanihin, oh. Ito ang iwan sa harvester. Kasi dito, lumulubog kasi yung harvester. Umiiyak yung... Unsa ito? Kasi ito, muhilak ang harvester o ang kuan? Ting harvester. Muhilak ang kuan katong gibutangan ta nimo hikot daan rot. Laro nga man. Ah. Lo ni mo balik. Basta na na. Basta di kayo. Yan na kay
Butang pusat dia. Asan ni dito? Nangita mo ng trapan. Nya ako na pod bing. Kaya ba sige ka po'y nakapatong anang kuan. Be ako be. Gwapo siya. Nandong manghod. Diha ka ni, diha rot. O ikaw na pod diri bing. Pahuway sa bing. Pahuway sa ka. Di na. Dikay. Sige ipakatkat sa nato. Ay duugi sa ninyo si Bilin bing. Asa man kaning agi? Ha? Padong rot? Manang bing. Padong? Diha ra. Lipot pa. Diha agi. Hindi lang wala dito mabot. Bugat man Bilin. Naman ulo. Gano lagi ulo ba? Hala o nangatagak na gud ay yung ano o palay nang hulog na. Oh, ayan si Sister Bilin. Nagkuan na siya, gilokdo na niya. Sisters Kita mo, oh. madiskarte. Malalim talaga yung water. Grabe ka Ayan na naman. Lagi sa Ang tilapil. mga kasisi. Sayon lang di magkuan. Mm. Sayon ra. Sayon ra magarab ba? Ayun ra. Pero sakit siguro sa kuan. Pwede magara maglingkod ang Taga diri gakit. man mura ram kang matindog. Dili ra kay kuan man tubigan. Oh. Mura ram kang magtindog. Mm. So ano ang naramdaman mo ngayon? Masaya kasi palay na ang hinarvest namin, mayroon na kaming makain. Ay, ayan oh si Oh, malayo pa naman ang paglalagyan ng ano ni Kasisi oh. Yan, lapitan natin siya. Saan niya ano. Malayo yung pagdalhan niya ng ano oh. Ayaw idagan, ibalik na dire. Malayo oh, kita mo. Ang sipag-sipag talaga yung kasisi nyo na si Bilin oh. Ayun. Sana siya. Ayan, pabalik na siya. Ayan, nailagay na niya doon. Ay, butang bilin. Trapal. Parang wala. Pero meron. Meron akong nilagyan. Katag. Ha? Sige yung rampi si David. Malalim talaga. Discarding yun no, maglagay tayo kabutangan sa to. Kuan. Dagkuan lagi kuan bing stock ay. Tanaw, taas kang root. Ang hirap talaga no, maghanap na ano, pagkain. So hanggang kailan inyo ito matapos mga kasisi? Matagalan pa. One fourth hectare pa na yung ginagarab. 1/4? Tulak bilin. Bilin, di rampis. Di pasakyan ako diha. Yung unload mo ni. Ay mo unload eh. Pas-pas lagi ka mo kuan rot no. Iyahang kuan, pakyawan man iyahang agi, amo
Dapat si Nelson manhi to. Pagaling. Aw, hala, magpagaling man di ito, no? Si Neri. Biraha diha sa imo bilin. Daghan ni siya sagbot rot. Sakit? Ganito ang buhay ng sister. Sakit imuhang kanbeng? Ha? Sakit imuhang hips? Ilang kay Kuha sa kurot be. dahil naman ang kuan. Naga. Adi ko. Dili ka makuan dawa ta pagbilin. Naman makuan diri. Makuan ang cellphone. Di ko. Dili kay ko ka-balance. Basta lapok. Kuha ang cellphone bilin ah. Paano na? Paano? Dagdagan ng trabaho ko. Ala. Ano ba ni? Ay, take. Proceed to the clean up. Agoy. Puno na. Ha? Wala na puno ay. Cancel. Ay cancel lang. Padayon na. Gunita ko bilin. Ay, sorry. Okay. Lawa mo gid eh. Oh, sige. Pwede ko din patong. Yo, sus. Eh na, mabasa ang kuan. Tapos sa bilin, ipwisto sa kubilin. Sige. Amukat-kat lang sa kudiri bilin. Ayaw ka kuan mabasa ang humay Di ba lagi. kay kuan man? Eh pag slide nimo ya. Di ka kakuan ya. Tapos sa kanal ha. Kaya di man ko ka-balance. Huwag mo kuan ko sa lapok. Get buniti ko rot ba? Kana pa delikado. Oh, ana. Oh. Okay. O mag-usap naman kayo dyan. O, ikaw kasi si Bibing. What? Kasi kabaw. Oh, Rot, anong masasabi mo? Masasabi ko, ito na naman. Harvest ka ng harvest. Kahit malalim ang tubig dito sa basakan. Parang salbar lang itong palay. Masalbar. Kasi palaging umuuwan dito. Pwede naman siya hikton, Rot, hiktan. Agahan. Ay, kayo daghan na, Rot, kay si Bilin, di ka daog. Kaya lang ako na ibutan at dapat mo. Oh, may pagdiri ka mo agi, Bilin, mas dool pa. Ha? Anong god? Pilit? Oh, okay ra. Patindo. Dito na lang ka na ako kay dulo-dulo jud. Kay kontra diri dito na lang.
Ah, bugat na siguro na. Tama na na, Rot. Ha? Kana di ay. Ha? Motorok siya, Rot. Anong gitaas mo po na ni Marot? Dagdag ko nang bilangan kay kansi man sa biyahe ba. Bing, oh, diha. Picture sila, Bing. Sus. Kita mo, ilang taon ka na kasi si Bilin? 53. Pasan pa ng ano, palay. Oh, batang-bata pa ni Kasisi. Oh, kaya pang magpasaan ng palay. Binaalagin man na. Ano man sila, Rot? Lakbag. Abdus ba na siya makahi si mong panit, makapasok. May gani ikaroon Hindi dito ay. ang gawas Rot. Wala mo. Abdus ba na siya makahi si mong Be, manaog ko, be. Di na nimo kuan Rot, di na nimo. Sige, daghan mo sila, Rot. Oh. Di na nimo kuan humay. Daghanon tangan. Daghan na maglakbag diri, Rot. Kasi si Bilin na to among kargador. Malipayon siya nagkakarga isa ka bandol. Ditsag bira ba, ditsag bira. Iyo gula. Naon ba oh? Kay isa raman. Hadlok mo ko matumba man ko. Tara mo hakot, tighakot oh. Mabilis. Ilubong lang inte lagi, ilubong ba ide? Ano ni? Dili ka kan ba? Ay pagpagaan. Pa udungo ang grab. Kaya masakat ko ba, masalag na. Oh, nakakuha na ko. Ang saya ni Kasisi. Na may bugas. Nami isa kulugawan. Isa magsulok ko na lubo ko tuil. Sisters Madiskarte. Ang happy nilang naka-harvest sa palay. Sulong pugog tanggal kay bugat. Man. Balik ko sa kanya kay iirok na kay mag-video na ko. Pagkasabi. Gawain ng lalaki itong trabaho namin dito. Ito ang mga kasisi na hindi maarte kahit anong pagsubok sa buhay, lumalaban lang. Walang Yes. reklamo. Totoo yan. Tirahon be. Kayo ang nanonood, gayahin ninyo itong trabaho namin dito. Mani, asa may pirahon ano? Kahit walang kahit tulas lang palay, gagayahin nila. Ay, punta sila dito para tulong-tulungan natin itong palay ito ng malalim. Diskarte na lang ito kasi palaging nag-ulan, baha ng baha. Eh, paano na? Nahurot ng daga, kinain ng daga. Naubos ng daga. Naubos na sa daga, kinakain na. Be, ambi tong isa ka kuan rod be. Kana. Ang hirap talaga ang kumita ng pera. Daga pala. Nagsusunog pa ang
Sipag sa mga kasisi. Oh. Pag ano, mag-lunch preparation, sama-sama naman yan sila. Diskarte, diskarte. Basang-basa ng bisong namin. Isungit. Tapos no, kung wala pa ibani, lisod pud no. Kaya madiskarte eh. Madiskarte talaga ang mga sisters, madiskarte. Madiskarte kasi madiskarte talaga. Pero happy pa rin. Oh, happy pa rin kasi nag-harvest na. Sana. Tag-at ako arot. Opo mo kita po eh. Kawain tarong taon-taon. Uwi na tayo. Last na na. Kay bukas naman yan, ano, Miss. Lunes. Dali raman mag-harvest di eh. Gusto way init. Madali lang basta panoorin. Pero tatarbahuin. Mat na ga. Mahirap. Subscribe mo sa Sister Madiskarte. Like and share. Kahit share lang, kahit subscribe lang, mawala ng paanan kapoy. Pag-harvest, mag-una-una pa mi sa imong tiro sa ono mo pagdira. Guminawa pa din ako imong tiyan. Ay, di ako nalaitik ko root mo. Nalaitik ko ako. Tigtulak ka dito. Ako nalaitik tulak din. Wala pa mali trabaho rin kay Kuan. Wala yun. Kamaghago. Lagyan na ba ka ang makabaron sa lupaan nyo? Itulak pa? Ang makahago na ba sa tao ng kainit? Maud jud init. Ni. Di ako na lang tulak. Ini ang palay. Oh. Bisa sih? Patay. Bisa sih? Sih? May kakampi na kami, oh. Si Kasuso, oh. May balsa diri ba? Wala. Isa lang ang balsa. Halarot, talawarot. Sama. I-ara na yun po doon. Kaya ba maligsan? Hanggang dito na lang ba? Diyan na lang yan. Oh, umuulan na naman. Kasi hapon na dito. Isa kaya na siya di halot? Kanang pupusin mo dyan.
Saan ra na bilin? Ako ilok na be. Sige, Doon subukan din mo. trabaho. Subukan mo. Kana ulan na. Yan, sakit. Diyan may butang. Oh, karon kay mo. Indang na pud mi sa among trabaho kay hapon na. Ay, sugod na pud ang Sige, ulan. bebe. Atong garabon ang sagot na akin. Mm-mm. May karon magbasa ni. Ito na si Kasisi sa unahan. Oh. Pasabilin oy. Nagsugod na sila. Ang kini diri amo aming bahin. Ito na si Kasisi bilin. Oh, dako na kay agi. Sisters madiskarte. Uy, mo na gaki. Ay Madis- pagkasiya ko ana. Madiskarte gid ay kay sila. Oh. Di magarab na mi. Uy, Naog na lang. Dili nalubong akong tiil dili ko katindog rot. Ugay mo biran ako. Ayaw ko birama Iraw ka lang mo isa ka TL parang makabira ka. Adi ko lalo. oh, Perti, sister madiskarte kay. Oh, tindog na debit. Ayog lakaw ha kay busig mo. Mas kuan maumod ka niya ang cellphone. Like, share, Sisters Madiskarte. Subscribe sa Sister Madiskarte.